Tao ka na dunggat at ski nga na ang tribong buugon ko no muhari ko no dire sa baryo ko no inuod na to ski Mga sinaingon na lagi takit. Pero ako di ko oyo na kay dapat kita dari mga mukmul ang pagkari dari sa bawl. Pinagtuon na sila maangkol na rin tanan. Ha? ang mga bugiruan ako ng mga tribong buugon ko Nabi na kayo sila kanang sa may problema nila nila ang guhol lagi ni sila lagi nga patay lang problema patay di murag mao jud na. yaman sugdan na itong patay lang Sugdan lagi kay akong armas lagi. Taya na lagi ni sig hipos dito smua lagi. sus kini armas ko dusig mo bala usara ka tira ko industriya hipos ang unsya eh ang bala na ko Biasa di mo Oo, ako. usara ka baga simpito ka buksonan eh pero kwenta ka bukipuson okay ka na to skip Tara si. Mga nag-ingon nga dapat yun silang tingnan na kita sila. Kago business Tara na. Brad, dugan, yung kilamit na juga sa tirahan. Sila ko rin mahawak sa bawal ko, no? Lain kay Brad kay si Toski Brad, lain kay kuan Brad kay si upang mga tao nga dili maggara-gara ilang birahan atong mga kagrupo diya kani birahan man nila. At ski lagi. Basta patay lagi na mga pito ka bala ni. Purot gini sa kong Kani ko Brad, okay rin nga. Kani ang mata dili rin sa niya. latan na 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 haro sa tirahan. Pero ang bala ni magtanos kuyaw kani wag Gara. Api ni mga mataap. Tutang. Ini biar katek tao ni. patay na nero milas mads lagi Naamon sa Toski general din kami no pinatawanan Brad. di mana nila deh Sila Pat bunuh pat bunuh cepat sa taon yun. Kaya